Pag-ampo sa paglaom. Prayer of Hope. Ginoo, nangaliw po kami, nga taliwala ni ining kangit-ngit, kapitos, kawadon, ug mga hagit. Makabaton kami kasing-kasing nga mahilom. Aron kami mutuo, magpaabot ug mulaom sa gugma mo nga hilabihan kalawom. Maghatag unta kami kinabuhi sa uban, pinaagi sa pagpakitas gugma ug kaangayan, ug unta taliwala sa mga krus, krisis ug kasakitan. Kami mubarog nga malig-on uban kanimo, ang maghatag og bag-ong kahulugan sa tanan. Amen.